So mga biyan, nangyari ka diri sa bungong sa diin tudloan ta kamo kung paano magluto sang laswa ka namit namit kid ka tama nagapanalupsop gid sa kaulunuran sa kanamit. Okay, watch and learn. So ipakita naton ang aton nga mga ingredients, no? So first, kalabasa. So delicious. Kalabasa pampalinaw ng mata. Okay, next, talong. Talong pampatirik ng mata. Perfect. Ang next, okra. Okra when free. Tapos, pampahamot sa utot. Pampahamot utot. Pampahamot, no? Para may ara man bala sabor kanamiton, no? Hindi niya ang lastiko, ang tanglad, no? Tanglad. Sindihan mo din sa babaw. Kag umamo mo lang. Last is balunggay. Balunggay ipanghampol sa gadugo nga munay. Usos ipanghampol sa pilas. Balunggay. Perfect. So in short, ang tawag dito sa mga gipakita sa inyong mga vegetables is utin. Utan. Lain naman ang sa pinsar nyo. Suguran ta na. Wala liso. Nagihop. Huwag ka na mag-slice nga doon sa ka-professional. Now, okra. Okra when free. Perfect. Kaya gusto ka-expert lang. Tutuduan na kamo kung paano magigot sang tanglad, no? So, mo lang niyo. Gamiton niyo mo lang niyo. Tanto ablaw. Buyan nyo lang. Pak! Igot na yun ay. Ilunod nyo na yun. Pak! Ara na ho. Nante. Balunggay. Pangampol sa nadugo nga. Ilundo tanan, no? So ara na sa tanan, no? Mahal. Tanan lilipay-lipay sila. Nag-inukdan na sila tanan, no? Gasiga na. Abin nyo kung nagasiga. Ibutang naton para may sabor ang aton nga ginuto, no? Asin or magic sarap. Sa tutuod lang wala ko gagamit sang magic sarap. Kasi ang tunay na sarap sa akin nyo lang malalasa. Joke. Kaya joke. Gamit ko. Ang kamuna mag-ano ko. Ay, aranaw. Kabukal-bukal na. Kanamiton. Eh, lutood na. Ba't ilawan ka? Perfect! Marami pa nalupsop sa kaulunuran. So mo yadto, no, ang mga pamaagi kung paano magluto sa kanamit namin kag panalupsop sa kaulunuran nga laswa. So di magkalipat mag-subscribe sa ako, no? Liyog lang, hindi mo kwan sa ako.